Ay, sulod. Perfect. Yeah. Kadiri. Perfect. Oh, yummy. Hindi ka pwede bilhin. Oh, dito mo sayang. Pangit. Ngayon sa kwarta, way mga ade. Oops! Hi, sir! Hi, ma'am! Uy, ikaw pa na kung uyab ba? Nasaan na siya, Han? Bobby shop. Kini siyahan, nadaot sa kanang iyang uyab nga kanaang foreigner, iyang eskwela. Taron, sobrang ka bright niya eh. Unsa? Daplin. Ay kauhan kay ako kag ipa-eskwelahan. Ayaw palabig bright han kay ron dili na masama ana niya. Biyahan ako pangalihan. Kasi pagano mo? Aeroplano. Aeroplano? Ay ayaw na kay pagano aeroplano, importante kutob na sa makaya. Bobby show. Ayun, masarap ang bangs ni sir. You're so pretty, mom. Yes, sir, I know. and you're so... Ay! Yeah, you're so pretty, mom. And you're so... Yeah. Ay, kami ka pa na akong girlfriend. Tagay. Kwarta. Wala ko'y kwarta kining, konra kining. Sige, food. Food. Tanong sa dira. Food. Muhatag na lang gali ka food, sir. Kinuhaan pag yun. Ay, nalangoy. Salamat. Kwarta lang. Arti. Arti, gini niya. Inanam gini siya. Arti, gini siya nga. Arti, gini siya nga kuanhan. Yung kuptina, gusto ko siyo rihan, oy. Maikog sa to sa kambang, sir. Uy, tagaan ni mo giniban. Siyerte lang ka, kay ang akong darling mo, hatag yun ni mo. You're so pretty, mom. You're... Oh, kana. Sako na ulit na, kana. Jesus, sir! Pila man di ay? 20. 50. Papel, ganahan mo kong papel. 50 man han. Kuna kay kwarta diha. Kay kwartahan. Ikaw. Sige kay kwarta diha. Tagay, papel. Ganahan sa papel. O kanay, hatag na tanan. Ulain han, maura man ni han. Mo sisiwa kay sisiwa. Hatag na lang good na kay... Mo, Jud, sir! May para dito masakpan sa mga asawa. Sakpan kita sa mga asawa. Dili ron. Sige. Tabian ni. Salamat, sir, mo! Pagdali, oy! Ganyan po ginawa mo, oy! Init ka sa nan! Sama ka nga. Kuan po ko sa script ito ni Kuan pa dyan. Okay, mag-shooting meron sa Janwa Mix TV. Ya ready na sikinan. Na, butangan ng tubig. Kay driver, ako yung butanon. Patay plato lagi din eh. Wala, restore ka diha. Ikaw mo wait check up yung skinan. Sa paglakaw nito ani rong plato na sikinan. Sani. Wala, tak lang na, oy! Hi, ma! Lantak nga guba ni gabi ini ko ana gani way receive ba. Uy, kuya! Hoy, hawa di. Uy, grabe! Dati mi, buya ni. Sumkan na gini mo oy. Hawa. Kadakop tagang pulis ron. Ako ba na? Mom ba na? Oh. Hawa. Perfect! Ma'am, sa mag-asawa, murara na siya og ipon. Oh. Dili ra mo magbuwag kung walay kabitis. Nasa'y kabit? Kabitis, ma'am ba, germs? Ako kwarta. Wanta. Sige, ayo! Sisiyo naman lang gyapon ni mo. Gihapon ni. Ibog yun na siya, dili ko mo gawat og sinsiyo. Dumata na ka manilain. 20! Sige, 20 na tubo! Ako na. Dili ko ani, ganahan ko, gingunahan ni ba? Ingani, bariha ganina. Siya, nakataga na! Kadako ko na, 700! Alangan, pinugos man ni ma'am kay gipugos siya sa iyang uyab nga. Kanang kuan, gwapa. Sa uyab, sexy, pataka naman puti. uyab. Nasa'y uyap! Gwapa kayo, puti. Oh, nasi uyab. Di siya muhatag na ko, ikay kuyo. Ganina, gwapa. Yan, ito uyab kay Honey. Ilang tawagan. Honey, Di ba? mahal. Nakita di...
sir. Oh my God, kadato ni mo, sir. Salamat kay Kat, sir. kat, kat. Ay, katawa tayo. Oh, may tawa na. You're so pretty. You're so, yeah. Oh my God, my hair! Oh my God! Kat, kat.